Sobra 19 kilos sa illegal drugs, paraphernalia ug mga expired nga tambal ang gipang sunog sa PDEA Region 10. Kini pagpamatuod sa otoridad nga sinsero ang gobyerno sa pagsiguro nga dili ma-recycle ang maong mga droga. Ani report ni Cyril Chavez. Usa-usa nga gipang susi sa mga personal sa PDEA, PNP, DOJ ug simbahan ang mga gilaray nga droga nga nakumpiska sa mga operasyon sa nagkadaiyang probinsya sa Northern Mindanao. Human masuta ang mga droga, gisugdan gilayon ang pagdala niini sa cremator aron sunugon. Kini ang Destruction of Dangerous Drugs Program nga gihimo sa PDEA Region 10. Moabot sa kapin 19 kilos sa sabu, marijuana oil ug drug paraphernalia nga nakumpiska gikan sa May 2024 hantod karon tuiga ang gipangsunog. Sumala sa PDEA 10, pagpakita kini sa publiko nga sinsero ang gobyerno sa pagsiguro nga dili na mabalik pa sa komunidad ang maong mga droga. So nagdi-destroy tayo dito ng once a year, no? So kasama doon. So lahat na may mga desisyon na ang Regional Trial Court o wala pa o nakarating lang sa prosecution, no? At walang nasampang kaso o kasama na yung mga nakuha lang sa mga interdiction o sinurrender sa mga courier natin ay isinama doon. Gipasalig sab sa kadagkuan sa Pro-10 nga magpadayon ng ilang kolaborasyon sa PDEA alang sa pakigbatok sa illegal nga droga. On the part ng PNP, we try to monitor lahat hanggang conviction po. Binabantayan po namin yan kasi we do not want our operation put into waste. Gusto namin, once na nahuli namin, once na-prosecute po yan, diretso po yan hanggang conviction. Nagpasalig sab ang simbahang Katoliko nga magpadayon sab ang ilang mga programa alang sa drug rehabilitation. Because the church believe, and I also believe, that mutual support and collaboration with the government agencies can effect change. And there is always better result. Gawas sa illegal nga droga, lakip sab sa gipang sunog ang mga expired nga tambal nga gisurrender sa mga drugstore ngadto sa PDEA. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.